Mayor Michael Rama mas daghan og kaalyado nga napili pagka barangay kapitan kay ni BOPK leader Tomas Osmeña. Magtutudlo nga nagbantay sa mga presinto sa eleksyon may reklamo nga giharas sa mga supporter sa midaog nga kapitan. Reporter gitabangan og kulata sa tulo ka mga sakop sa COMELEC human niya gisaway ang way tulog nga mga empleyado. Mga senior citizens nga gigamit nga mga goon sa eleksyon nadakpan. Duha ang patay dihang nabangga ang ilang motorsiklo sa usa ka minibus. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga maabot ining atong Sibya. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, gihulagway sa COMELEC ug kapulisan nga malampuson ang pagpahigayon sa usa ka hapsay ug malinawon nga barangay election sa tunga-tungang Kabisayan kagahapon. Kini bisan sa mga gikatahong kasamok sa pipila ka mga dapit Frank, diin dunay sila nadawat nga reklamo sa illegal campaigning and vote buying. Dugang pa sa COMELEC nga mas balinawon kano ang piniliay kagahapon kung itandi sa milabayng barangay elections niadtong tuig 2013. 2010, Andrea Patenia, Sugin Limi. Serve as members of the Board of Election Tellers. Matod sa regional nga direktor sa COMELEC 7 nga wa pa niya makuha ang insaktong voters turnout sa rehiyon, apan gibana-bana nga mas taas kini og 3% sa 83% nga voters turnout niadtong midterm elections. Nagpasabot kini nga dunay estimated 3 milyones ka botante sa tibuok rehiyon kagahapon, gawas lang sa Bohol diin gisibog ang petsa sa piniliay. Utyag sab niini nga wa sila'y nadawat nga mga dagkong insidente gawas lang sa nahitabo sa lalawigan sa Negros Oriental. There was a stabbing incident, but that was just an isolated case, you know. So overall assessment when it comes to the peace and order situation, I would say that it was very peaceful compared to previous elections. Sa lalawigan sa Subo, giablihan ang tanang presinto pagka alas 7 sa buntag, gawas lang sa usa ka barangay sa lungsod sa Katmon, nga nalangay human mikatap ang taho sa presensya sa mga armadong grupo. Gawas ni ining mga insidente, mas malinawon ang barangay elections karong tuiga itandi sa mga milabay nga piniliay, kay mas daling nahatod ug napahimutang ang mga election paraphernalia ug dali rasab nga naproklama ang mga midaog. Hinuon dunay mga dapit sa Katmon, Dumanhog, Lapu-Lapu, probinsya sa Negros Oriental ug Siquijor nga wa pay nadeklarar human magtay ang mga kandidato. Kinahanglan pa silang magbunot-bunot aron pagpili sa mga mananaog. Samtang dunay nadawat nga upat ka reklamo sa illegal campaigning ang COMELEC sa wa pang eleksyon. Nagpaabot pa silang kaso nga isang-at sa ilang buhatan kabahin sa vote buying ug illegal campaigning atol sa election day. I hope that pictures would be taken. At saka video footages would be taken also, or would have been, if there are footages already or pictures that were taken yesterday, I hope that there would be complainants also, so that we can at least address this issue, and come 2016 we can lessen this kind of, if not eradicate totally, this kind of illegal act of campaigning. Misugyot silang bino nga magmugna unta og usa ka komitiba ang COMELEC ug Department of Justice nga maoy muhatag og libreng legal service niining mga reklamante batok sa election violators aron di na sila mogasto pa alang sa pribadong abogado. Giangkon sab niini nga wa na wagtang ang komon nga mga problema sa pagkahanaw sa mga ngan ug pagkasaag. Kinahanglan sab nga usbon ang sistema sa pagbutar sa mga PWDs ug senior citizens. Ang barangay buhatan, as much possible, dapat ang senior citizen and PWD will vote on the ground floor or any place convenient nila. Sugdan ugma ang distribution sa tag 2,000 pesos nga honorarium ug tag 500 pesos nga transportation allowance sa mga magtutudlo gikan sa COMELEC. Ang additional honorarium ug transportation allowance nga ihatag gikan sa LGU mag-agad pa sa pundo. Nang hinaot ang mga magtutudlo nga mahatag na dayon kini kay di lalim ang ilang kahago. So maski sa among kakapoy naningkamot kami nga among kini mahuman kay amon man kini amo man kini nga kuan nga buluhaton
nga usa ka magtutudlo. Andrea Patenya, News 5. Sa ilang bahin, ang kapulisan sa rehiyon midason nga malampuson ang papahigayon sa hapsay ug malinawon nga piniliay kaghapon bisan pa sa pipila ka mga insidente sa kasamok nga natala sa ilang mga istasyon. Chinky Bargio, Suginlimi. Na ano na nila. Gipaybaw sa mga kadagkuan sa kapulisan sa Police Regional Office 7 nga sa kinatibukan malampuson ug malinawon ang gipaygayon nga barangay election dinhi sa Dakbayan ug lalawigan sa Sugbo ingon man sa tibok tunga-tungang Kabisayan. Dunay mga police station nga mitala og mga kasamok apan wa kini mahimong babag aron di mahinayon ang piniliay. Hindi naman ito naging dahilan para mahinto yung ating election, yung counting of votes, yung canvassing, and even yung proclamation of winners. Allegedly, merong armed men. Allegedly, merong ballot snatching. There were 2 reports of ballot snatching in 2 cases. After validation, verification ng mga personnel natin, it's a false alarm. Giklaro sa hepe sa PRO 7 nga ang nahitabong pagpamusil sa lungsod sa San Fernando sud sa usa ka bus di pasaheroan dili election related apan personal nga away tali sa suspect ug sa biktima bisan ang gikatahong armadong grupo sa barangay Panangban sa lungsod sa Compostela dili sab matud pa tinuod. Samtang gipaubos na sab sa pre-charge evaluation si PO1 Mary Grace Marquez sa Katmon Police Station human siya mideklara og failure of election sa barangay Amansyon kay nadugay man ang pagbutar sa mga tao tungod sa kahadlok sa matud na presensya sa mga armadong lalaki. Unang-una, wala sa authority ng police na magdi-declare tayo ng failure of election. Merong sinusunod na parameters niya ng COMELEC, so it's up to COMELEC to declare if there is a failure of election in a certain area. Sukad nagsugod ang COMELEC gun ban, mukabat sa 16 ka mga tao ang gipangsikop sa kapulisan, samtang 14 ka mga low-powered firearms ang ilang nakumpiska. Upat sab ang high-powered, 8 ang milapas sa liquor ban. Dako sab matud pa og natabang ang gipaygayon nga covenant signing sa mga barangay candidates. Jinky Bargio, News 5. Karon nga hingpit nang nahuman ang eleksyon, target sa COMELEC nga sa di pa ang kalag-kalag mahatag na salbiuan ka mga magtutudlo ang ilang mga honorarium ug allowances. Ryan Sorote, Suginlimi. Gusto palipayan sa daling panahon ang mga magtutudlo nga mo'y nagsilbing Board of Election Tellers kagahapon. Ang tanang magtutudlo nga mialagad sa eleksyon dunay fix nga dawatunon nga tag 2,500 pesos gikan sa COMELEC. Posible ba kini nga madugangan pinaagi sa gipangay nga contribution sa COMELEC gikan sa mga barangay. Nasayran nga nangayo og di mo minus sa 10,000 pesos ang COMELEC sa matag barangay sa lalawigan. Suma total, di mo minus sa 3,000 pesos ang dawatunon sa mga magtutudlo. So kung dako ang gihatag na barangay sa barangay, dako ilang gihatag, kasi dako itong mahatag na additional honorarium. So di magpariha ang madawat. Una na nakadawat sa ilang honorarium ang mga BETs nga na-assign sa accessible polling place sa usa ka mall sa North Reclamation Area. Mapasalamaton ni noon si Castellano nga mihatag yun ang kapin sa usa ka libo ka mga barangay sa probinsya. Una nang mibahad ng COMELEC nga pasakaan og kaso ang mga opisyal sa barangay nga di makahatag sa ilang contribution. Kapin sa 3,000 ka mga magtutudlo sa lalawigan ang mialagad kagahapon. Swerte sab ang mga BET sa Dakbayan sa Sugbo kay makadawat og additional nga honorarium nga usa ka libo og dugang 500 pesos gikan sa Cebu City Hall. Ang gikuan gyud is 10% of the sangguniang kabataan funds. Mo ginay mo ihatag. Pero ang imong iskipan gamay, ang imong ihatag minimum gyud 10,000. Ryan Sorote, News 5. Nakurat ang hepe sa Police Regional Office 7 dihang iyang nasayran nga ang iyang mga sakop nga gipata dito sa Zamboanga City gihimo na hinoong instant barangay election tellers dito sa Sulu. Jinky Bargio, Suginlimi. Sa orihinal nga plano, gitakda na unta nga muuli ang 130 ka mga pulis nga sakop sa Regional Public Safety Battalion sa PRO 7 duha ka adlaw una ang piniliay sa barangay kagahapon. Sila ang mga pulis nga gipada sa Dakbayan sa Zamboanga isip augmentation dihang miulbo ang gubat sa maong dapit niadtong Setyembre 9. Apan kalit nga gi-pull out ang maong mga pulis ug gipada sa Sulu sa Autonomous Region for Muslim Mindanao diin nagsilbing mga Board of Election Tellers. Hinungdan nga nakurat ang hepe sa Police Regional Office 7.
course, kasi in-expect namin na medyo yung kakulangan ng personnel natin dito, with their pull-out from Zamboanga City, madadagdagan, maidideploy din natin sila rito. Wa hinuon maglaraw si Constantino nga hatagan og commendation ang mga pulis nga gipada sa gubat o gipaserbisyo sa eleksyon. Sanglit kabahin kini sa ilang tahas isip mga pulis. Apan gusto na unta ni Constantino nga mahibalik nga dinhi sa Sugbo ang maong mga pulis aron mao'y maggamit sa nagsingabot nga kalagkalag. Ang RPSB pulis dulan duha ka buwan na nga nalayo sa ilang pamilya. Wala tayong magawa doon kung yun ang utos ng COMELEC. Alam mo naman, pagdating sa ganitong election period, we are just deputized agents of the COMELEC. So, susunod at susunod naman yung police. Jinky Bargil, News 5.